Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Kung mubaliban man si Mayor, muhimo gyapon ta sa kaugalingon natong lakang. Maudyan. Andam kong mutabang nga mupaybaw sa mga tao. Mito. Ay, nilis. Basta ko. Nilismak na. Huwag ko'y pagsupak niya na, Idana. Kuron sa'y makaayos katawhan. Ato ginabuhaton. Bahala ng uban nga dili makasabot sa atong maayong tuyo o tumong sa pagpahibaw. Salamat kid kaayo ninyo, Nelson. Salamat sa tanan ninyong suporta dinhin ako. Basta kaayuhan para sa tanan. Pabor gyud mi musunod sa imong kagustuhan, Idana. Di ka subo ko, Idana. Baguhay lagi ming nag-istoryahan ay sa personal ni Mayor. Ug matod niya, wa say nakitang basihan aron suportahan niya ang atong panawagan para sa tanan. Nakasabot ko, sir. Pero sa may atong mahimo. Kung wa tayo mong aksyon, batok ini. Papa, di na ito mahimong pasagdan ng mga tao. Kung mag-agad patas Mayor, basta ubuabot ang dakong katalagman o tulisokon kita sa atong konsensya. Kung wa tayo himoong aksyon ini. Sakto si Papa. Kung maghimo ta sa atong kaugalingong aksyon, basin hinuon og mga priso tang tanan kung ang gobyerno na atong kontra. Tinoon na. Delikado kung musupak dito sa balaod. Idana, kitang tanan nga ni Adinhi. Nakasabot nga bituo nimo. Pero wa tay igong gahom aron supako na to ang balaod. Boy, no, di sa ko gusto nga mahitabo na ninyo nga dunay mapriso bisag usa ninyo dinhi. Pwede rin akong himuonin ako sa akong kaugalingon. Unsay buot mo ipasabot, Idana? Kinahanglan nga moaksyon ko sa akong kaugalingon, Nelson. Kung imo nang himuon, muban ko nimo. Alam ba ko? Ako sab. Andam ko mutabang nimo, ida na. Ako sab. Kami tanan. Ang daming mutabang ni Idanam. Liglig Balag mga priso, me. Wala kay buhaton nila, Papa, aron mapugnan sila sa ilang gustong buhaton? Di mahimo nga ato silang pugnan, Leslie. Hinoon ato silang suportahan. Bisag na kong supak sa balaod ang ilang paghahimuon? Ang mahinungdanon, ang pagtabang sa tanan. Kay sa sundo nato ang balaod nga makadaot sa kinabag-an, Leslie. Sa ato pa, o yun sa deeka nga, mga angin ta ini o kapriso, ha? Kundi ta andam nga mapriso, kitang tanan mga matay, Leslie. Masabtan ron unya ni nila ni Mayor kung ganong ato kining gihimo. Oh, kamukod. Ang ako lang untang punto nga kumbensihon ra nato si Mayor nga motuo nato. Nabi katarungan ang Mayor nga nung di siya motuo. Kay wa biya tay igong basihan. Ang akong gituhuan si Idana ra gyud. Kutob ra sa istorya ang atong gituhuan ni Idana. Og nahibaw ta nga mabaw ra kayo ng katarungan aron maalarma dayon tang tanan. Ayang na paghimo og komento, Leslie. Kung dili ka mo suporta ni Idana. Kay nga naman, Papa, daotan ba dayang akong gisulti nga makaayo man ni natong tanan? Ayaw ba kalimot? Nga tungod ni Idana, naayaw ta sa atong mga sakit. Ugway igong katarungan nga dili na to siya tuhuan sa iyang abilidad o katakos. Papa, mituo man ko siyang abilidad. Pero sa pagpanambal, dili sa pagpanagna sa mga mahitabo sa unahan. Dili na nato kanalalison. Dili na ta maglalis pa niya na, Leslie. Mas mo pabor ko sa pagtabang sa tanan kaysa sundo na ko ang balaod. Unya, Papa, kung mahibaw ang mga dagkong opisyalis ini, ilabi na ang gobernador nga ikaw may nagpaluyo ini. Andam ba kang isakripisyo ang imong mga negosyo? Tungod lang ini-isyo, ha? Sa ako na ang giingon. Mahimog dili ko nila masabtan sa pagkakaroon. Pero mahibawaan ran unya nila ang tanan kung matinuod na unya ang gisulti ni Idana.
Kalma mo. Kalma mo tanan. Gidasig na mo ang tanang lumulupyo din mas labing maayo. Mabubalin o nakita og laing dapit kakapuyan. Uy, kadak ko kung binuwa nga na! Asa mo ka pare. Asa may paingon. Agamong paginabuyan. Agamong garong tagad na. Asa may paingon. Tinood na! Asa man may paingon, be! Asa ko taon natin pa Gutom sa among mahimo. Mutabang mi ninyo. Muhatag mi ninyo og mga pagkaon og kwarta. Aron makalahutay tayo ning dakong umaabot nga pagsuway sa aton dapit. Uy, saan ko na rin? Stila no? Tinood na. Kami mismo mo'y mutabang ninyo. Uy. Basta sundan lang ninyo ang among tambag. Ano sabi ninyo hatagan? Ano sabi ninyo hatagan? Beno. Nasaman? Balik lang muna mo sa inyong mga Pinoy-anan. O atuon mo na mo sa inyong mga kabalayan. Aron makapanganda mo sa inyong gustong dadon. Aron makabakwit dayon mo gikan dinhi. Basta, usa ni kada kong binuang. Nabnuan? Hatag ni dakong kahasol na mo. Moge. Hasol. Wani karo, pulos ni binuan. Manubag ko yun eh, Dana. Kamong tanan nga nagpasiug dahil na yung maong kagubot. Moge suga na ni. Paminaw na mo. Kani. Dinitiyaw ang among gihimo. Gisultihan mo sa tinuod. Aron malikay kitang tanan sa dakong katalagman. Moge. Otang buot. Sundan lang ninyo ang among mga gisulti. Nagkaduol na ang oras. Kinahanglan nga mulihok na kitang tanan. Paibaw nga dayon ninyo ang uban pa ninyong kaparyentihan o mga kasilinganan. Kinahanglan nga makalikay dayon ta dinhi ining dapita. Sige na. Kinahanglan nga mulihok na kitang tanan. Sundan ninyo ang among gisulti. Ay, ito may pita mo sa mong pamilya. Kamu may manubagan niya. Manubag mo. Manubag mo. Nagkabuang na gid silang tanan. Wa na sila mahimutang sa ilang gibuhat. Katawanan bitaw kayo. Gitayuan lang yun nila og sugal ang ilang kinabuhi sa dakong peligro. Tabla ra naghikog sila. Bisag mag-unsa pa silang tanan. Wa gyapon sila mahimo kay dili nila kapugngan ang gahom ni iyo tuling. Sa ilang kapanig karon sigurado yung daghan ang mga suko nila. Lakip na niya ang mga opisyales sa gobyerno. Ahaw, gusto man gid sila magpaka-hero. Mao na ilang premyo. Sigurado gid ko nga manubag silang tanan sa katawhan. Og labing siguro, gawas nga mga sakit sila, mga priso pa gid sila. Og niining tungura, wa na ikatabang unya nila si Idana. Nindot yung kay kining kahigayunan, nani. Kita mo'y nakapabor ini sa tanan. Limpyo ang atong duwaan. Duwaan tagyod ni silang mayo. Ilabi na si Idana nga di siya makamatikod nga kita mo'y hinungdan ining tanan. Congratulations, Ronnie. Believe gid kay ko si mga diskarte da. Oh. Ingal bitaw ko nimo nga sayon ra kay kini himuon nga atong misyon. Maayo gid kaayo. Nakadayeg kaayo ko han. Padong natangatos kadaugan, hani. Kita na unya ang bulahan sa tanang bulahan nga tanan. May mga tao nga may patuos sa among gisulti pa ba? Apan may mga tao nga may supak sab o wa makauyon sa among gihimo. Natural ra ka na, Nelson. Pero sagdi lang. At least, natabangan na to si Dana. Grabe ang sakripisyo pa. Bisag nasuko na ang ubang mga tao, pero si Idana, wa gid pati og kahadlok. Oo niya, ang mga tao, nahatagan ba sa ayuda? Oh, opa. Sagad sa among nasugatan, among yung natagan, o daghan sab ang may voluntaryo sa pagtabang nato. Maayo. Sige lang. Padayulan ang linyo kay naare ko, nagsuporta sa kausa nga gihimo ni Idana. Ang tanang kwarta nga atong gihatag ni Idana pa, iyar sang gipanghatag sa mga tao. Gipamalit niya og mga pagkaon o mga gamit sa matag pamilya. Dalaygon gyud kayo si Idana. Angay gid siyang sundon og panaminan sa uban. Tinudanay o kinasingkasing gyud ang iyang pagtabang sa mga tao pa.
Andam niyang gisugal ang iyang kinabuhi para sa tanan. Nagkadaghan naman hinuon ang mga tao sa gawa sa mansyon, Puldo. Saon man nato pag-okupar sa pagpanghatag sa lang ayuda. Mo lagi. Ay nagkabala kamak. Kinaman si Sir Nelson ug si Sir Pipeng. May suporta man sila sa panawagan na to. Ay, naluoy kay kong idana. Kay adlaw gabi iwa si pahuway sa pagtabang sa tanan. Mo lagi. Mas mo grabe pa ni Mac sa mga musunod nga mga adlaw. Bitaw. Saon naman lang ini, oy. May tagmutabang sa gobyerno nato, adi. Mo lagi. Depende lang yan ni. Basan pa gani ginahunog, maalarma ug masuko pa sila sa atong gibuhat gani. Maunay gikabalakan ako, Puldo. Sigurado gid ko nga dili sila mahimuot ini nga tong gibuhat. Mo lagi. Pero sige lang, samtang niya nato sila si Sir Pipeng ug si Sir Nelson, naibaw ko nga dita nila pasagdan. Sila si Leslie ug Ronnie ay. Wa ko kakita nilang misuporta sa panawagan ni Idana. Sige lang mo lagi. Sige lang. Ay, na pagdahumad to. Katong mga tawa na kay mga traidor mo to sila yun. Ida na! Oh, Badong. Naasla si Hipis gawas. Gusto silang makikistorya nimo. Uy, kinsa may kuyog nila, Badong? Kuya Gulas Kapitan. Naalarma ko na sila ining atong gihimo karon. Dinhilan sa mo, ha? Ako lang kigatubang nila. Mukuyugon ni mo, Nelson. Ako silang atubangon. Pero, Ayaw kahadlok. Tana. Kinahanglan nga muban ka na mo sa presento, Idana. kadiyot lang, Chip. Kinsa man ning order ron inyong dadon si Idana? Sir, mando kinis, Mayor. Kay dakong supak nis balaod ang inyong gihimo. Pero, Chip, Muuban ko ninyo. Nelson, dinhilang mo. Ayaw ninyo pasagdi ang mga tao. no. Idana, kinalang niya, muban ko nimo. Badong, Madong tama ka, Bads. Sir. Tama ka, Bads. Kita ng kuko, daplin, ug namurot. Kamera ang bahala ini. Kamera. Sige. Muban na sa admitan na. Sige. Ayaw na tiyo. Muban man nimo. Pabilin lang mo din eh. Ipadayon ninyo ang pagtabang sa mga tao. Hepe, tana. Muuban ako ninyo. Kana mo, mga kauban. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!